Hanya na kita sa adlaw nga Miyerkules sa kanapulog duha nga semana sulod sa tuig. Mga igsuon, kinsa man ang usa ka propeta. Sa karaang testamento, ang propeta mao ang tawo nga magdalag mensahe sa ngalan sa Ginoo. Prophets are bearers of God's word. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus naghisgot may tungod sa mga mini nga propeta. Jesus said, "Beware of false prophets." Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. Maigsuon, unsaon man nato pag-ila sa mga mini og tinuod nga propeta? How to distinguish a false from a true prophet? Ang tubag maigsuon mao nga mailha nato sila sa ilang mga binuhatan. Jesus said, "By their fruits you will know them." Mailha ninyo sila sa ilang binuhatan. A false prophet is uncovered not by his words but by his works. Ang mga mini nga propeta sila katong magsangyaw sa mensahe sa Dios apan wala magpuyo niini. Sila ang mga tao nga maayo lang manudlo o mamadlong apan ang kinabuhi hilabihan kasalawayon. Ang tinuod nga propeta mao katong magsangyaw una sa tanan pinaagi sa buhat ug kun ugaling gikinahanglan pa pinaagi sa pulong. We can determine whether prophets are good or corrupt inside by the message they bring. If they bring message contrary to what Jesus taught, they are false prophets. O kung ang ilang gipanudlo wala makita o mapuy-an sa ilang kinabuhi, mao kini sila ang gitawag nga mga mini nga propeta. Ikaduha mga igsuon, a false prophet leads people not to God but to himself. If he is only after his self-interest and if he is motivated by popularity and glory, then he is not a true prophet. A true prophet leads people to God and not to himself. Ang tinuod nga propeta magkabig sa tao dili sa iyang kaugalingon kundili ngadto sa Dios. Ang mga mini nga propeta magkabig sa mga tao dili sa Dios kundili sa iyang kaugalingon. Ikatulo mga igsuon, a false prophet causes division. Ang usa ka mini nga propeta mao'y hinungdan sa pagkatibulaag o pagkabahin-bahin. The teaching of the true prophet is meant to bring us together, not to drive us away from God. His teaching is to gather us into one family of God, not to split us into groups. Ang tinuod nga propeta, magkabig ka nato diha sa panagiusa. Apan ang mini nga propeta, mao'y hinungdan sa pagkatibulaag o pagkabahin-bahin. Ang tinuod nga propeta, may mag-awhag ka nato nga kita magkahiusa. Ug mausab kini ang damgo sa atong Ginoo. Jesus always willed and prayed that all may be one, nga kita magkahiusa. Ang tinuod nga propeta dili mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Ang tinuod nga propeta mao'y magkabig ka nato diha sa panag hiusa. Maigsuon, ang atong ebanghelyo karon usa ka pahimangno kanatong tanan sa pagbantay sa mga mini nga mga propeta aron dili kita mahulog sa ilang mga haylo. Ug kita gipainumduman usab nga diha sa bunyag matag usa kanato nahimong propeta ug aduna kitay bukasyon sa pagtudlo ug pagsangyaw sa mensahe ni Kristo ngadto sa uban. Amen. Palihog, manindog.